Hari ko sa nahang bahin kay dai ko ang hari ako mapon. Kasi na rin isda. Malasa. Magpangin ko ang mga idol ang isda. Malasa ang sorry-sorry kita ko isda. Awan naman ko mga idol. Wala man unas. Dak ko paghapon ko nas pero kuan ay away na lang ko udto na ko nigikan. Mga 10 taon ko dari nang may ko lakat sa unas. Kita ko dari ta kumamsa. Kamusta sa mga idol nako dahil sa lugar? Padulong na ko ulit mga dol. Ano lang naka baka kung yung ginason ako ang gikuhan. Nagdakpad ako nagikuhan. Sunaan. Manay view sa among mga dolo. View sa among unasan. Si probinsyanong manginhasay. Mo ni gitawag og unasan. Santo idol og wala pa ko sweldo mag-antos-antos lang gyapon og video-video ginagmay ay sige ko upload og video pildi po ko sa wifi kada gabi tag 5 pildi na ko po mga idol na mayo na lang kabawi ko sa load. Ilan na minutes? 3 minutes. Uli na ko mga dol kay anak ko kuhang gamay. Sakto-sakto na isudan. Ay. Makuha na ko another trabaho. Siguro ako datang ho. Madurang kukunin ko sila na isda. Og shout out sa tanan akong nakaila. Sabi na sa akong followers. Balag gamay ko subscriber basta importante na view. Muna mo ko dasil do. Base ng subscriber followers basta kay view dagko. Kunti pa nag-view sakto giingon sa akong amigo nga. Nag-view sa YouTube plus. Ako maubutog 100,000 views. Ako ay sildo pohon mga lol. Muuli lagi ko mga dol ka erabing inita na gyud. Kailan kami nito?
hunasan, no? Manigis among hunasan. Manigis among hunasan. Arsa day ko dari mga dol mo hapit sa ko dari kabatuan karijot. Ay mga pugmaniit. Kaya ang ihatag ni kardong bugoy. Bugoy ng bata, kardo. Minhas. Balik di mo tabag dalawa basta di laman mag di mo kadaot adik-adik mo angay mga batang adik ang unad zone